Karon guys, magpatuwa ko sa mga manok. Kada mga manok ko sa daghan. Nya day kuan guys, oh. Tutukon. Mo ni tutukon guys. Nya kuno patakon sa patakon sa kuno mga manok guys, oh. Mga chicken. Oh, chicken, kaon mo. Mga chicken, aday oh kaon. Kukukukuku. Oh, tango sa guys, tapos bungon, hadlok. Oh. Oh, kaon dia. Nya tugos babaw guys. Naik na koy manok tulo kubok to sa kokong guys. Usa ka. Ari sa basa ato sa baluas. Ari. Saba? Ang baluas. Agay, kasakit. Kasakit sa luwas. Agay, agay. Kita ay. Agay, ano sakit kaya? Tambal luwas? Kita. Agay. Wala. Agay, agay, agay. Kanker man eh. Wala na naan. Ha. Patuloy na mo po sa akin. Kay. Pagka manok. Nag-video mo sa talahon. Saan? Manokan. Ayos yan si Mood. Kita sa kaluwas ay. Maganda ay. Kita guys ay loas ko guys, sakit kayo guys, loas sakit kayo. Loas tambalan sa kusa ko. Kita. Sakit. Lord. Sige ron, panahak. Sige. Okay.